Karayo be. Sa di pa tong padajog kabja atong pispan ato sang tubagon yung pangutana ni kisa ni Melbourne Lion. Uy, shout out diha kay Melbourne Lion. Sa kuan ni sa Harvey Beef nga kuan ni. Killfloor sa tanan taga Killfloor diha sa Harvey Beef, shout out sa inyong tanan diha. Atong basahon ni iyang pangutana be. Dungsoy, maa yung udto. Uy, may udto po soy. I-share ko ni akong problema bi. Ingon manggod akong mga kauban, dili daw magsigig kaon og nangka kay para maka-istorya daw kos akong gibati. Mangutana lang unta ko, Dungsoy. Ba, mangutana lang unta ko, Dungsoy ba. Gawas sa gasolina, unsay unsay laing solusyon para makuha ang tagok sa nangka sa akong baba? Kamatay gawa problemahan na soy. Mao ra ni imong problema na soy. Paminaw siya, kay ako kang tubagon na ni imong pangutana. Di sa ato pa soy, ug ato ning ilaktod ning imuhang pangutana, di ka kaingog baje. Ah, sige. Ako kang tubagon ni soy. Abi nimo soy, asog tuo ang tagok-tagok. Kay wa jud mo'y kalambigitan ang tagok sa nangka ana. Nahibaw kag say problema soy? Didto sa kinaunokang bahin sa imuhang dughan, dunay upat ka garapang kauwaw dito nga kinahanglan nimong ijabo. Manong duna ka ato soy, gumikan kay labi-labi ra nimo ka seryoso. Kung mupadajag gani ka sa imong gibati kang Inday, gamitin upat ka tasang minal dito. Pangutan ag mathematics largo. Kung mangutana ka soy ug unsaon to, ngani ra soy oh, mao na kunuhay ni soy ang kulbahinam nga senaryo. Ingno nimo. Day, nahibaw ko nga ang mathematics imong paborito. Naunta ko'y pangutana nimo. Na ako'y lima ka sako. Duha ka sakong kauwaw ug tulo ka sakong gugma. Kung ahong ijabo ning duha ka sakong kauwaw, samay na milinday. Muingon si Jasoy, tulo ka sakong gugma. Ingno ni Musoy, brighton nun ka adyo ka day. Bilib ko nimo. Karon, sigundahan nimo siya pangutana soy. Karon day, kung ahong ihatag na pud ning tulo ka sakong gugma nimo day, samay na milen. Muingon na si Jasoy, wa na mo. Tubaga da soy. Kanan tubag nimo nga wa mo day ba? Nagpasabot ba na day nga imuha nang gidawat ahong gugma unja imo na pong gisurrender imong pagapaga na ho largo? Muingon man na si Jasoy og, "Uy, kapaspas ba nimo?" Tubaga da si Jasoy. Aw, adyo mag-iro ta day nga inigo magpangihi mo simot-simot pa, di na laman magtakmag largo. 네가 나를 너무 졸라 한 번 만나달라 너무 졸라 들키지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어.